matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, petsa 18 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang hatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, high value individual o kauban nasikop sa anti-drug operation sa tubod. Kapin sa 680,000 pesos nga siyabo nasakmit sa mga otoridad. City Health Office may pahimangno sa mga IDPs nga padayon nga ma-expose sa hugaw nga adunay risgo nga mataptan sa leptospirosis. NCMF mihatag og relief goods, abaya og prayer mat sa mga Muslim nga apektado sa baha sa Iligan. Sa kauluhan, Ombudsman, kumpiyansa nga mahatagan og due process si ex-senador Bong Revilla sa kasong ipasaka sa Sandigang Bayan. Ex-DPWH Secretary Bunuan miatubang sa preliminary investigation sa DOJ sa plunder case. Kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gitawag nga hingpit nga walay kamaturan ang listahan sa drug war co-perpetrator sa ICC. Balita sa gawa sa nasod, overseas Filipino workers nga napriso sa Ukraine nagpasidaan sa igsuon mahitungod sa pakigtambayayong sa Russia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Bible app usage sa Latin America nisaka sa unang bulan sa 2026. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, malampusong nasikop ang duha ka mga suspek sa illegal nga droga sa hiniusang bypass operasyon sa Purok Bautista, Barangay Tubod, sakop ng Dakbayan Siligan. Ang maong operasyon may resulta sa pagkasikop ni alias Julie, usa ka high value individual tungod sa paglapas sa Republic Act 9165. Nadakpan usab atol sa operasyon si alias Fritz nga nakuhaan og drug paraphernalia. Nakumpiska gikan sa mga suspek ang gibanabanang 2.5 gramos nga gituang shabu nga adunay nga street value nga 17,000 pesos. Lakip ang nagkalain-laing nga drug paraphernalia, usa ka cellphone, usa ka mark bypass money. Ang mga nadakpang individual ana karon sa kustodiya sa Station 4 alang sa hustong disposisyon o pagpasaka angay nga kaso sa korte. Nadakpan ang usa ka high value individual sa hiniusang drug operasyon nga gipahigayong kagahapon sa buntag sa Purok 13, Barangay Palaon ning siyudad sa Iligan. Ang operatiba sa City Drug Enforcement Unit sa Iligan City Police Office inubanan sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 10 og mga intelligence operative sa Police Station 5 nagpahigayon og bypass operasyon nga resulta sa pagkasikop ni alias Mata, 43 anyos, ulitaw og residente sa maong barangay. Na-recover usab atol sa operasyon ang 8 ka heat-sealed transparent plastic sachet nga adunay white crystalline substance nga gituang shabu nga gibanabanang kapin sa 100 gramos ug adunay estimated standard drug price nga 680,000 pesos. Nakuha usab ang usa ka itom nga pouch, itom nga belt bag ug usa ka cellphone, usa ka digital weighing scale, 3 ka piraso nga 100 nga mark money. Sumala pa sa kapulisan, unang bisis pa lamang nga nadakpan ang suspek giingong
ang nakuhang illegal nga droga gikan sa Marawi City o gipang-apod-apod dinhi sa sulod sa Iligan City. Ang nadakpan nga suspek ana karon sa kustodiya sa Police Station 5 sa Iligan City Police Office alang sa hustong disposisyon. Pasakaan siya og kaso nga paglapas sa Section 5, Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. May pahimangno ang City Health Office sa internally displaced persons nga padayong ma-expose sa hugaw. Ilabi na kadto nga padayon nga gapanglimpyo o malunang sa tubig baha nga adunay risgo nga mataptan gihapon sa leptospirosis. Giawag nila nga kung walay samad ang IDP nga na-expose sa hugaw nga motumar gihapon sa doxycycline duha ka kapsula kausa kada semana moadto dayon sa pinakaduol nga health center aron adunay kung adunay samad kinahanglan nga magpakonsulta gilayon sa doktor o moadto sa pinakaduol nga health center aron matudluan sa saktong pagpanambal o pag-inom sa doxycycline o alternatibo nga tambal alang sa mga dili pwede mo inom og doxycycline. Sa mayahay og tambakan ang pinakadaghan og suspected cases sa leptospirosis sumala pa sa City Health Office. May apod-apod ang National Commission on Muslim Filipinos Iligan City Field Office og bugas noodles hygiene products sama sa planggana og toiletries sinina og mga religious items sama sa abaya og prayer mats sa mga Muslim communities nga apektado sa bagyong Basyang. Gihatagan sa NCMF og special nga pagtagad ang mga panginhanglan sa Muslim community aron masuportahan gihapon ang ilang pagtuo og relihiyosong practice atol sa Ramadan bisan pa sa kalisod sa gidala sa bagyo. Gipahibalo usab ni NCF Iligan City Field Office Provincial Head Princess Almera Lukman nga dunay plano ang NCMF nga magbutang og warp water refilling station sa Iligan City karong tuiga 2026 aron makahatag og limpyo og tubig mainom ngadto sa mga naapektuhan sa bagyo. Sumala pa ni Provincial Head Lukman, nagtinabangay sila ni Mayor Frederick Siao nas manguntara sa Office of Maranao, Higaonon and other cultural communities. Jamil Sultan, Alip Vlog o uban pang Miranao content creators aron mapadako ang suporta og masiguro nga mapaabot ang nagkalailaing sektor nga naapektuhan sa bagyo. May tambong usab si Konsyal Marlene Yang sa distribution og may bisita sa pipila ka lugar lakip sa Mayahay, Tambakan, tubod evacuation center apir na planon, Mandulog, Abono, Purok Mangga og Purok Manuang aron personal nga mahatagan og relief goods ang mga residente. O karon sa balita sa kauluhan, kumpiyansa ang Office of the Ombudsman nga mahatagan nila og due process si former Senador Bong Revilla Jr. may tungod sa kasong ipasaka nga adunay kalabutan sa maanumalyang proyektong flood control. Sumala pa kang Assistant Ombudsman Maiko Clavano patubag usab ang kanhi magbabalaod og gihatagan sa mga oportunidad aron magsumiti sa ilaang depensa. Busa gibarugan sa Tanod Bayan nga nasunod ang saktong proseso sa pagpasaka og kaso o due process batok sa kanhi senador. Kabahin ang pahayag dihang gipaboran sa ikatulong divisyon sa Sandigang Bayan ang apila ni former Senador Revilla nga iparekonsiderar ang resolusyon sa ombudsman nga makauban sila og malversation sa pagpasaka. Sumala pa sa kampo niini og susama akusadong si Juanito Mendoza ang motion for reconsideration sa naasoing korte. Yang sumala pa nila nga wala sila nahatagan og due process o gisupak ang katungod sa pagpasaka og kaso may tungod sa anomalya sa flood control. Personal nga miatubang si kanhi kalihim sa Department of Public Works and Highways nga si Manuel Bunuan sa gipahigayong preliminary investigation sa Department of Justice sa niaging adlaw. Giatubang nini ang reklamong plunder nga gipasaka batok ngadto kaniya kalabot sa isyu sa korupsyon nga adunay kalabutan sa maanumalyang flood control project. Sa pagpakihinabi kaniya, iya ang gikumpirmar ang pagsumiti sa prosecution o counter
counter affidavit kabahin sa reklamo. Kalabot sa plunder case, susama niyang respondent nini mao ang magbabalaod nga si Senador Jinggoy Estrada. Gawas pa kang Estrada, lakip usab nga respondent bisan ang state witnesses nga sila si former Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, Gerard Opoliencia o Henry Alcantara. Hasta na usab ang mitaliwan nga si kanhi DPWH Undersecretary Catalina Cabral ang respondent usab sa reklamo gawas sa plunder. Ilaha usab nga giatubang ang pagsupak sa Section 3 sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, reklamong direct bribery and receiving gift by public officers at corruption of public officers. Nakatakda usab nga sa sunod nga preliminary investigation sa ika-23 sa Pebrero ning tuiga. Gitawag sa depensa ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga hingpit nga walay kamaturan ang pagpagawa sa listahan sa International Criminal Court nga gipanghinganlan ang sumalapay co-perpetrator o kakunsabo sa kasong crimes against humanity. Sumala pa sa lead defense counsel nga si Nicholas Koopman, halos usa ka tuig nang nasayran sa kampo sa kanhi presidente nga identity kun ang identity sa mga gipasangin lang ako sa kakunsabo. Sumala pa niya pinasubay sa patakaran sa korte, hugot nilang giampingan ang pagkahimong konfidensyal sa mga naasong pangalan. Tungod niini gipanghimakak niya ang aligasyon nga mamahimong mabutang sa kapiligruhan ang integridad sa investigasyon sa prosekusyon kung ugaling mahatag ang interim release sa kanhi presidente. Giklaro ni Koopman, pamatud-an nilang walay basihanan ang mga pasangil batok sa mga gipanghinganlan nga co-perpetrators sa pre-trial hearing sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa sunod nga semana. Sa pagkakaroon, dugang pa ni Koopman, walay usa niini ang kasamtangang adunay warrant of arrest. Gitawag usab sa lead counsel nga sensational ang adunay motibong politikal ang pagpagawa sa listahan sa mga pangalan o gipamugos nga dili makatarunganon ang paghangyo og dugang warrant sa wala pa masulbad sa ICC Appeals Chamber ang gihingusgan sa jurisdiksyon nga gikwestiyon sa kanhi presidente. Gitumbok ni Koopman ang pagkwestiyon sa ruling niadtong Nobyembre 14 nga nagpalig-on sa jurisdiksyon sa ICC sa kaso sa kanhi presidente. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpasidaan ang usa ka overseas sa Filipino worker ngadto sa iyang igsuon nga kasamtangang anaa sa kamot sa nasod sa Ukraine may tungod sa pagpang-apply og trabaho sa nasod sa Russia. Sumala pa niya nga adunay mga recruiter nga nagtrabaho aron mang-engganyo og Pinoy nga magtrabaho sa Russia. Nagtinguha kon naninguha ang nasong OFW nga mamahimong logistics officer apan pag-abot niya sa Russia nahimo siyang sundalo alang sa nasod. Tungod niini nagpasidaan ang Department of Migrant Workers nga magbantay sa mga recruiter nga makaila sa social media og mangutana kon aduna ba sila'y government issued permit. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nisaka ang digital engagement sa usa ka Bible app ngadto sa mga katawhan sa Latin America bisan sa unang bulan sa tuig 2026. Ang naasong maayong balita gikalipay sa mga Kristohanon sa rehiyon, ilabi na nga natunong kini sa unang anibersaryo sa YouVersion Bible app Regional Office sa Mexico City. Gikataho nga sa Mexico City pa lamang, gigamit na ang Bible app sa 500,000 ka mga katawhan. Nataho usab sa mga nasod nga Argentina, Colombia ug El Salvador ang pagsaka sa digital engagement level sa Enero 2026. O karon sa kahimtang sa pagbanaban sa dagan sa panahon, ang Northeast Monsoon palay makaapektar sa Luzon. Easterlies makaapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Caraga, Davao Region, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Metro Manila.
Visayas, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa Mindanao ang makatagamtang paghapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan. Ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion kini epekto sa easterlies o northeast monsoon. Sukod sa temperatura din sa dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6 kon alas 6:19 ug musahop unya sa alas 6:01 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.